high definition yung tawag natin. Hindi nag-display. Sayang. Sige, go kami. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today guys, ato mig SM, blurred pa jud. Mig SM kay mapalit mig TV sa akong manang Joy. December 27 ron, no? December 27. Sunday. So, kami ran duha guys, si Kim to as Balangban. So, mag-date sa aming duha guys. So, hi sa. Hi guys. Sige guys. Liburingan sa balay guys. Boringan mo, may sa balay o, so nang lakaw mi. Sige na lang may pindot og cellphone. So, see you later guys sa SM. Bye! Traffic guys, oh, maski Sunday. Traffic. I'm here na in SM. Timing nga sa among kuan, oy, parking. Blur, ngit-ngit na guys, kaya size na. Triminga. Ay, nako. Larandi official. Oh no! Ano man? Hindi na ko matake na yan isuot. Kasi appliance na mi guys. Sa 55 man to. 0% interest 12 months kabihan no. Kumukuan ba sila? Delete day kani, delete day for. Kada ko for. Guys, kaya nga palit mig TV guys. Kung sabi nakalahi ato rin di, Smart TV. Ang barato ra sad no kay 49 inches. 25 ra. Diferensya? Ha? 5 diferensya, 5,000 ang diferensya. Nasa kanya diferensya. Ganahan mas lag 55 ikaw ba? Di sila mo matis diferensya. Sila may mobayad. Diferensya man jud 49. Dapat man jud 50. Ano sa man ni pila ka inches? 55 mo lagi ni. Or Mas mahal ni. 40. Smart TV mo siya. 40. Ultra high definition yung tawag natin. Hindi nag-display. Sayang. Sige, go kami. Yun ang diferensya mo sa kita. Dito, mura na siya normal nga ko ano? Gani. TV oh. Dana guys, may palit og TV, 55 inches na. Smart TV man gyapon.
Dibayad ako, dibayad man naman. Bayad yun sa manimo. Nya, wala i-deposit nimo unsa pagi. Napa mo tayo? Risk po ang GPI. Hindi. Bayad. Unsa na ba der? Unsa 55 sana? 50. 50 inches. I-connect ang signal, i-connect Gamay ra sa 43 no? difference dito. No? Gamay sa pagkakaroon. Tako oy. Na? Tako di siya. 49 grabe ni. Pero tanawa, kita mo diferensya dito. 49 man to, 55 ang tabangan nawa. Naan siya diferensya ba? Kana lagi dito lang manang kapila na ba? Mansiwag na dito. 55. TV pa more. Kaya mo palit guys 50. Ato 150. Kasi diferensya no? Yo. Ha? Tinaw na kita. Ah, sa katinawon din ano? Isa brand Samsung Japon. Kani 34. 34. Oh, 34 mo na dito. Amo ni? Mo ni ka man makalit. 28. Mo tong 28 display dito no? Curve no? 49 Mo. diferensya dito. Awang 4. Gamaya na sa kuan 32 inches randi oy. Dunduan. Tanawa. Oh, dili ni siya free LG soundbar. para sa TV no. Nindot ka na. Sunburn. Gamaya na oy. 32 ba na? Para ka pinakagamay na lang ng TV nila no. 32 no? Wala na tong 28 no? Wala na to eh. Ano, oh, 32 na jud ang display. 32 siya pinakagamay. Ito na guys. Mo na ni? Ako pa din no. Masud baka na sa sakyanan? Food lagi. Ha, sure ka? Kanaran display no? Wala na may kan. Bakang siya bago. Kaya mga Wala light rain bracket no. Wala. Sa una na may free bracket miss. Wala. Depende. Bayaran na nimo? Wala pa. Rescue. Ha? I-connect mo sa kuan sa Wi-Fi. Settings na sir. Okay. So, connect sa Wi-Fi. Then, general, network. Okay. Network settings, Okay. wireless, Mm.
So search lang ka sa Wi-Fi connection. Okay. I-input ra ang Password. sir. Kanira ang Password sa sa inyo wifi. password sa Wi-Fi. Okay. Kanira ang gamiton. Araw-araw din. Araw-araw O, kanira. para sa Type mo na. okay. Mag-type sa yung password. Okay. Kuman, piliran mo sa done. Then, balik na mo dyan sa home or sa server. Once ma-input, so makakonect na. Then, magawa sa naiyahan ko. Answer apps, dira sa phone. Or sa connect na. Kamera mo sa apps niya, i-set up na. Yun din naman naiyahan. Okay. Automatic na nang papa mga app na no. Kung makakaya na ninyo. Narapit ka na. Set up kaya siya. Kung saan man. Pero direct na to. Ha? Direct na to. Di ba naman yung account pa? Login. Login ba? So, sa man, diha, makalagin ka. Magasa mo, mahal. Kung diri sa mong phone, meron diha. General, connect lang sa phone. Wala, device na yung reflect. Ada yun, claro. Okay na rin. So, katong sa antena na mga na pa diya sa karton isa, mo na nakuha. Wala na. Masa na? So, katong para sa bracket. Katong sa bracket. Bracket eh. Protection niya sir para asal sa ba? Ay sa ni patangtang kung ano pa na. So, wala kang set up the TV. Okay. Okay. Hindi ko nito. So, unya radyo na tanggalon kung set up na dyan. Gunitan di border link ba? Gunitan ko ni mga stress niya sa mo. Bitaw. Ang kilid no? Ika na sa largo, naipon. Tanggalon pa lang pala. Sibog rin. Balog rin yung tan. Sino man ako diyan ano? O ano?
Pilang hiwa na, miss? Ha? 120 dir. Ngiton pa din na? Ha? Ano tinawag din kayo? Hiwa. Hiwa. Imo rice ko lang. Usara ko ah. Usara mo? Sige. Duha imo. Duha ko rice. Dili ko dito. Oh. Dinuguan daw. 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 Pila humba nyo, miss? Ha? Pila? 9.5. Kana lang? Tulo ka rice. Pila yung chorizo? 65. Sumali kaon.